What's up mga kadis-is? Magluto ta karon og white rabbit. So karon among buhaton ang challenge sa subscriber Masang TV and DIY Tire. Curious pud mi unsay lasa anang white rabbit. Ig-agaw sa snowbird. This is Dagan mo tanong box. Dagay tanong dia. Dagay tanong dia. Wala nga mo boss. Ito mo rin. Ha? Lalo nga tumba iba. Lala mo to, lala. Lala. A few moments later. Balik-balik. Dili ni mangip ni. Red o gani siya Evelyn kani Lalik. Evelyn og si Relio. Dili laka. Oh, uy. Dili pangalan, unsa man pangalan ng kuanday? Kuani siya Evelyn. Pasabot sa mo be. Pasabot ning nag-video mi. Uy ayo. So unsa lagi kini unsa man ni siya? Huwag kayo iiyak. Kani siya Lalik. Lalik? Lalik curly. Lalik nga curly. Oo. Lami ni. Oh, labi na siya. Anong amo ni buling dre ah? Ngana na siya. Gusto ko Daghan lagi ko nakita andi ang mga tanom nga lain pa. wala ka tanong. So mo ni among ikaw na tong niagi. Unsa man ni siya lalaki? What? Concord. Ha? Daro ka ba? Unsa ni? Mona Concord. Concord og si Lalik. Kani mo ra same lang ni. Evelyn and Concord. Yung makaduha ka red. Naduha ka curly. Tapos unsa din ang natanong des spirit kini nga diri ah? Ano lagi niya? Unsa kini lagi niya nga tanong? Wala ko kaya siya. Unsa kanina? Sagbot ra na? Stupid. Sure ka? Wala yang yun eh. Okay ba yata okay? Huwag kayo iiyak. Ay, hindi na lagi may may isa. Ako lang ingin si ma'am sunod. Salamat. 1 hour later. Gusto mo na ba? Artista na ba? Artista ko. Wow! Nana? Okay. Please support our vlog. If you're wondering what kind of plant is this, this is ito? Barnats ngalitos. Kani George ngalitos. Kani Shunali ngalitos. Kani Ambabs ngalitos. Ya, murag rambo. Murag rambo. Gana ra ba ana? Hands up lang gud. Hold up ba? Di ba gid matuyok kung taason gini mo diri ato dapita. Pag tuyok bali di na mabalik.
Chinese rabbit. Uy, Cooking lechon. Ay, slip. mana? Slip ki So now we're O part, unsa na imong giluto part? Litso na siya, Bart. Iring na iro. Ano siya, Bart? Ding... Hindi siya iring o iro, Bart. Na, ang bubukag. Baki, Bart. Kadako ba si imong baki? Kung ang kabuki ni kinuha. If you're thinking this is not a frog, wala rupot na karton. Kana shield. Helmet? Shield ni sa suba. Welding. Kalame! Ako ni. Di mo na dong. Pag may bilin ako, Muna ha. wala! Bukog, bukog. Ay, Kami, talamit sa bani doon, dito oh. ha? Lamit ang bani. Gusto ko palit. Wala man ay panit. Wow. Hindi ang gusto. Balik ko naman. Mag-itagak kung ano. Dili ako. Mula sa kaya ba? Huh? Ang bukog, dili na kong puka. Ako po ate. Oh, thank you. Thank you. Ay, nakulog. Piso. Be. Nga, this is. Kamera. Nam. Yan. Tinamiya. Umek na siya, Babs. For the first time, na-feel gina ko nga. Rabbit. Lambi pas manok. Rabs ni Rabs. Iwasan na yung lang kasi. Ano yung mong paborito? Ha? Suki na mo dito ila Intinus Farm. Dami ako yung Lagi mo na po uso si Babs. Okay. Maura si Babs. Nga ka?
This is sa dito. Ang kamot po. Ang kamot niya. Hindi sa gulay eh. Yun eh. Yun siya. This is